Ang pulong sa Dios nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagwag espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Romans 1:16-17, verse 16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. 2 Timothy 4:2-4, Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to make note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Now, if ever the world needed encouragement, now is that time. If ever individuals needed hope, it is at this time. God, in His mercy, has placed our ministry as one of the means to deliver His message of hope and comfort in the midst of the deplorable global situation. The Bible stands as the only true message of hope and comfort. It alone carries the words God has written to mankind for our salvation and our peace. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God, the Holy Spirit, has used the proclamation of the gospel as a component to accomplish His work of salvation. The mission of the Balbido evangelistic ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. So it is our prayer that God may continue to allow His word, the gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3,
verse 1. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father, and you know how to use this recovery technique, 1 John 1:9. And after you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. But if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession or naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your Word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this ministry to take in your precious Word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's precious name. Amen. Well, we are here once again in our ministry, in our Bible study. We are in good health. I hope you are. You are alert with a clear mind. We are alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Bueno, karon magapadayon kita sa paghisgot ni aning atong gitun-an karon. Sumpay kini sa atong gitun-an sa miyaging higayon nga nag-uban kita. Na kita magahisgot, magadupot sa atong hilisgutan bahin sa doktrina sa sala, the Doctrine of Sin. May nungdanon pag-ayo kini atong masayran sanglit mao man kini atong suliran ingon nga mga magtotoo. Unsaon man itong pagsulbad kini. So, atong susihon, sutaon, ang pulong sa Dios nga mao'y magapatinaw, magapaklaro ka nato, o magahimo niini nga tataw alang sa atong salabutan o ato kini magamit sa atong pagkinabuhing Kristiyanon. Inumduman ta nga doon natay tumong ingon nga mga magtotoo. We have a common goal nga mao ang pag-abot sa ang stage of spiritual maturity. Nasayod na kita as a review, doon na kita na sayran ng 3 levels of spiritual growth. Totoo kini kaang-ang sa pagtubo nga espirituhanon. Ang una niini mo ang kaluwasan, ang nagasuportar niini mao ang Acts 16:31, mga buhat 16:31 nga nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kanang una, ikaduhang ang mao o bahin mao ang imo ng pagka luwas. Ikaw nahimo ng magtotoo, Kristohanon, ug ikaw gimanduan sa pulong sa Dios diha sa 2 Peter 3:18 nga nagasulti, but grow in grace and in the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. So patubuon kita unsaon pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Ug ang ikatulong bahin nini, the third nga level, mao na ang atong pag-uban na uban sa Dios dito sa eternidad. Believer in eternity.
o nagasuportar niya na mao ang Revelation 21:4 nga nagasulti diya nga sa atong pag-uban na sa Dios kita naong sa naong kaniya o anaa na kita sa dapit diin wala nay kasakit, wala nay pag-antos, wala nay luha, wala nay kamatayon, kay ang tanan ng labay naman. Busa mao kini ang tuto ka level of spiritual growth. O mao nga kita nakadupot karon sa paghisgot bahin sa doktrina sa sala. Ato kining susihon pag dugang, ato naman ning kining isugdan apan ato kining isumpay niining adlaw. So if you are ready, ato kining hisgutan unas tanan. Unsay gisulti sa Juan 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Sa laing pagkasulti, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Natagbaw ni adtong imong niyadtong gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Natagbaw ang Dios nga Amahan, satisfied na unsay gisulti diha sa second part niya ng John 3:36, he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Unsa man ang wrath of God? Kapungot sa Dios. Now, by the way, wa man masuko ang Dios. Dili ka na literal ni mong pagsabot. Di man masuko ang Dios. Usa kini gitawag nato og anthropopathism. Anthropo, man, pathism, feeling. Sa ato pa, atong gibutangan og tawhanon nga pagbati. Ato lang ang gihulagway ba? Aron makita nato unsa gyud tinuod nga kahimtang. Now, ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili mo dawat. Dili mo dawat sa gitanyag sa Dios nga kaluwasan. Tungod kay ang hustisya sa Dios musulti man og kay imo magisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan wa koy laing mahimo para nimo gawas lang sa paghukom kanimo nga mao na unsaon man na nato karon di na wa tay laing mahimo moingon tingali ka may langgug ko wa nay kaso o lagi magasulti ka ana kay wa man ka kaybaw asa gyud ka padung unsa may klaro nimong padulungan wa ka kaybaw tingali mo ingon ka magdalang kog aircon kog init kinto kayo dili matabang aircon mao kini ang hinungdan nga atong makita nga dili gyud lagi isyu ang sala ato naman ning gipaklaro nimo sa miagi natong pagtuon tanawa gasigi man lang taghisgot ini og imo nagyong natino og nasuta nga di gyud sala ang isyu. Ang sala dili gyud maoy isyu kon bahin na gani sa kaluwasan. It cannot be. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross midawat siya sa paghukom of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga musalikway sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, mahinukman na siya. Dili tungod sa iyang mga sa. Nganong nahinukman naman siya, tungod kay iya man gisalikway. Dili kay nakasa siya, dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyu. Mao na ang isyu karon, ayaw na paguna sa imong mga sa, kay di na mao'y isyu. Ang isyu karon unsa may imong desisyon.
Unya na ito paghisgot na ng sa, kay kanang sa bad news na. Di ba? Ari una tas good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan. Unsa may imong desisyon. E kana kung problema sa di ka na problema. Ayaw na nahimo ang problema, kaya kung imong himuon ang problema, nakuyog kas nagduma ning kalibutan na karon, ilawgaw man lagi. Mao may iyang role kana, iyang papel, manglawgaw. Gilubog niya ang imong una-una. Gihimong isyu ang sala, nga dili unta isyu ang sala. Daghan man pong manguyog ni Satanas God, daghan manguyog karon kay gapalingla mo pud sila ni Satanas. Mo'y hinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, na ilang skepticism, magduha-duha na sila sa pagdawat. Kaya mo ingon man kini sila, uy, dili murag lisod pa kay daghan kog sa nga nahimo. Kaya ngano man, murag magbalik-balik ng isyu sa di ba? Mao nang di ka mahilangit ug di ka mo kumpisal, mao na ilang giingon. Di ka mahilangit kung di ka mo kumpisal na. Asa man nato tanawa, asa man nato makita kana. Unya og makabuhat kag sa magpinitensya na sa ka. Tanawa ra gud na. Sa ang isyu. Mao na ilang giingon, sa ang isyu. Basta ingon ana kanunay ang hitabo, sa ang gihimong isyu. And yet, in the Bible it says, sin is not an issue anymore. Dili na. Kaya nga no? Again, because our Lord Jesus Christ paid the penalty of sin. Iyan ang gibayran, ang suhol sa sala. Mabitaw na, while personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation or the last judgment. Makahimo man tagsa. Kasagaran makahimo tagsa, mao ni hinungdan. Usahay, makalapas ta sa kagawasan sa ubang tao, makalapas ta sa kagawasan o katungod sa ubang tao, o tingali makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimutang dautan. Apan dili ka na mao ang isyu. Regardless kung unsa, dili ka na mao'y isyu kung maghisgot kitang kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Nainumdum ka ba niya na? Kinsa may nagsulti adto? Ang kawatan dito sa kilid ni Ginoong Jesucristo. Hiingon ba si Ginoong Jesucristo unyara? Pinitensyahe sa nang imong mga sa. Wa. Sa dihang hiingon og ang kawatan og Ginoo hinumdumi ko kung tuwa na ka sa imong gingharian. Unsay tubag ni Ginoong Jesucristo? Hiingon ba siya nagandaghan magkagsa kay labong bangilansang pukadiyas imong cross? Mao ba ito'y gitubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Dili. Pag ingon niya Ginoo, hinumdumi ko, mingos Ginoong Jesucristo, karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Tanawa na. Di ba klaro? Simple kayo. Nganong alubugon pa man nato. Nakinilaging tao. Actually, ang Diyos simple kayo. Ang taong mo di. Unyag imong hisgutan sa pagkasimple, hindi na ba po mo to? O mo ingog, amaw ba? Adi ko mo to. Naunsaon man ni nato. Ang umuingon taga, sige, magama ta Ginoo nga complicated, kaya magagusto simple. Magama ta Ginoong complicated, aron ganahan maghamo. Aman di mana mo'y gisgutan sa Biblia. Pagkasimple ra sa gipahimutang sa Dios. Ingon ana ra. Unya, inigkahuman, okay na.
Unsa pa may akong isulti? Ang og moingon kog nala pakapina natog piso-piso o unsa ba? Dili na. Kaya ang pulong sa Dios nagasulti kinsa tong motuo hatagag kinabuhing dayon. Ang di motuo mahinukman na. Ang akong pagkapinana di na mahimo. Wala na. Mao man ay gisulti. Ug maghisgot pud ta sa mga nahitabo, mao bitaw ang sala di gyud na mahimo. Well, naamag po yung mga tao nga kanang uwaw man gyud po og laktod na lag-ingon og di ko mudawat ni Kristo kay moingog Dios non ra ba? Moingon na sila unya ra ko mudawat kay makasa pamangko. Pero di man lagi isyu ang sa kapila na nato balik-balika. Apan og imong himuong isyu ang sa nakamunas Dios maghusay ana. Basta nga akong gisulti nimo mao nga ang Dios nagasulti dili na isyu ang sala. Tanawa ra gud ka simple sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot gyuding mga tao. Amo lagi pud na. Di na lang tamutan na kay nga numan. Ang kabubuton man gyud tao maoy agdon, di ba? Mao bitaw na nga atong makita nga ang hustisya sa Dios nga mao ang nag-ali karon mo na nag-ali karon tali sa Dios ug sa tao mao ra pud ang hustisya nga mitangtang sa maong ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and man at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross by the imputation, pagpasangil, and judgment of all sins. Paghukom sa tanang mga sa. Kung maghisgot ganit pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, naagihapon ka na ipagulagway sa pulong sa Dios. Nga niadtong higayon nga si Ginoong Jesucristo mityabaw sa pag-ingon og tapos na tetelestai ug iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kayo nga kortina dito sa templo nagisi gikan sa ibabaw niini padung sa ubos from top to bottom matod pa. Usa kadto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan ug sa lugar sa kongregasyon. Unsay buot anay pasabot? Wa nay ali. Ang kongregasyon pwede na musud didto sa balaang dapit. Gipahimutang na niya. Maunang og maghisgot na tag-barrier uban pang doktrina labot niini moingon kag asa man ang dapita sa Bible. Naas Bible. Kinatibuk-an nga pagulangway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali. Therefore, wa nay gaali tali nato og sa Dios. Imo na jong desisyon ang giagad. Just imagine, no? Wa nay gaali unya mo ingon pa jud kag tuo magwana mano maliag ba impyerno. Apan mo kana ang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Mao bitaw tong atong gipaklaro ganiha. Ang hustisya sa Dios mao'y magahukom. Ang maong usab nga samang hustisya sa Dios mao'y magahatag sa maong kaluwasan. Tanawa kini. Look at this. When the righteousness of God approves, the righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated, matud pa sa in English. Ang pagkamatarong baya sa Dios
Ang maangkon ra sa pagkamatarong sa Dios mao ang pagkamatarong rapod sa Dios. Unya kitang mga tao unsa man ang atong pagkamatarong? Mahimo ba di atong ingnog, Dios maing tao ko? Mutubag ang Dios nimo ga mao ba? Mura maghugaw gihapon kang trapuha. Right? Kana matud pa sa Isayas. Mao na makitang tao wa gyud tay mahimog magkinaugalingon tag-adto sa Dios, dili. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw mihatag sa pamaagi sa katagbawan. Ug karon ang matag usa ka tawo nga mohimos pagdesisyon sa pagdawat masul-uban siya sa pagkamatarong. The imputation of the righteousness of the Lord Jesus Christ ug sa Dios. Naa na diha nimo. Mao nang tungod niya na inigtan-aw karon sa hustisya sa Dios diha nimo, di na makita ang imuhang kahimtang kundili ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo ang iyang makita. And because of that, the justice of God now executes salvation. Di ka na hinukman. Kasabot ka? Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. You are now a born-again person. You see how it goes? So, imo gyapong desisyon ang pagaymoon. Gihatag na sa Dios ang tanan. Imo gyapong desisyon ang pagatumanon. And the love of God as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead, personal towards the believer, ang impersonal love towards the unbeliever. Mao ni ang kahimtang. Personal love of God mo'y mihatag sa maong solusyon karon sulbad na ang problema kung kita mudawat niya ng maong solusyon. The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Grabe, no? Mao na. Kung maghisgot ganit din kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always the justice of God. Sa laing pagkasulti, ang atong point of contact nato ngadto sa Dios is always His justice, ang iyang hustisya. Kung kita unbeliever, nan, ang hustisya niya mo imutambog nato didto sa kayo. Kung kita believer, nan, kung carnal believer ka, di man ka itambog, believer naman ka. Apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mo disiplina nimo. Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka, nga nagatuman sa protocol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya mo panalangin nimo. Klaro? That is why it is the justice of God. So, what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Nga gipakita niya, pinaagi sa grasya. Maunang angay natong makita. Gitapo-tapo na nato ang atong gipang tun-an may tungod nining mao nga mga prinsipyo. Apan asa man ta musangko ani? Musangko rin ta sa human volition. Tawhanong kabubuton, kaugalingong kabubuton. Human volition and the justice of God meet, magtagbo at either salvation or at the last judgment. Depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Angay usab natong hinumduman kadtong tuto nato ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Una, salvation adjustment to the justice of God, mo na gitawag for short satjog. Ikaduha, rebound adjustment to the justice of God, mo na atong for short ratjog. O ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God or matjog.
Apan kung di ka magtotoo, usa na lay imong huwaton, usa ray imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment, ang great white throne judgment. Sa Binisaya, ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa maning sa? Sige malantag pangutana ni. Kaya mao man ni ang atong uluhan lagi. Mao man ni ang atong subject. Unsa man gyud ning sala? Unsa man ning matawag natog sala? Kining makapaltay kag amigas sa mana? Okay. Mao ni mga pangutana. Unsa may sala? What is sin, or what do we mean by sin? What is sin? And what is not sin? Bueno, atong susiho ni pinagi sa pagpatubag ini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Bible may tungod og sala? Ato ning ilista. So, kung gusto mong mahibaw, o kining akong gibuhat na abas listahan sa mga sala, imo ning mo nas imo una kining atong paghisgutan na abas listahan sa mga sa nga imong gibuhat. Hala, paglista mo mga sa, aron mo ingon mo, di ni sala ning akong gihimo kay wa man is listahan. Let us look this thing up sa Bible. Okay? Kolosas 3:5. Ablihi palihog ang imong Biblia. Adto ta sa libro sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 5. Atong sugdan sa pagsusit kini diha sa versikulo 5, verse 5. Binisaya, busa patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Naunsa man ni mga yutanong butang nga naa sulod ninyo? Mao kini mga sa. Unsa may gibutang diha? Okay? Ang gibutang diha mao kini mosunod. Nya, andam na ka. Isuwat ni. Mao ni mosunod. Una, impurity. Ikaduha, immorality. Ikatulo, passion. Ikaupat, evil desire. Ikalima, greed. Now, kining greed which amounts to idolatry. For it is because of these things that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. And, verse 7, in them you also once walked when you were living in them. Sa wa pa mo mudawat, sa wa pa mo mutuo, but now you also put them all aside. Ipadapli na kay mga magtutuo naman mo. Now, unsa mapoy ipadaplin? Okay? Ang ipadaplin mao kini mosunod. Anger, kasuko. Wrath, kalagot. Malice. Number 4, slander. Number 5, abusive speech from your mouth. Okay, ito is versikulo 9. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices. Okay? Nalista na ba ninyo ka ng mga sala? Okay. Atong ilista. Una, pakighilawas. Ikaduha, kahugaw. Ikatulo, pangibog nga unod-nun. Ikaupat, daotang tinguha. Ikalima, kadalo. Ikaunom, kasuko. Ikapito, kapungot. Kawalo, pagkamadinauton. Ikasiyam, pagpasipala. Napo, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba. O napo-usa, pagbinakakay. So napulog usa ka mga sa nga gilista diha rasa maong mga bersikulo.
Okay, balik ragod ta dito sa versikulo 5. Anto ta balik, okay? Rewind. Gaingon diha og patyan ninyo. Tanawa na. Busa patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Unsa may buti pa sa butana? Unsa man ang mga yutanong mga butang, therefore consider the members of your earthly body as dead. Unsa man ning mga yutanong mga butang? Unsa man ning members of your earthly body? Unsa man ning gisgutan ning atong gibutang diri? Mga sala, di ba? So, kung naghisgot ning mga sala, unya giapil ng mga bahin sa inyong lawas, suma atong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas nga mao'y makapagawas og mga sahap. Unsa man? Ang tubag ini, tulo ka mga pulong old sin nature. Okay? Old sin nature. Sa Bisaya, unsa man ning old sin nature? Kinaiyang makasasala. Mao na Bisaya. Therefore, consider the old sin nature nga naas inyong lawas as dead. Ingon nga mga patay. Unsaon pagpatay sa old sin nature, be? Unsaon? Unsaon pagpatay sa old sin nature? Kung buhi ang old sin nature, unsaon pagpatayan niya? Unsaon nun, be? Tubag, rebound, pagkumpisal. So, angay na itong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead. Meaning, ang kahigayunan nga gihatag sa Dios pinaagi sa 1 John 1:9. Aron sa ingon, mahibalik ta gikan sa atong dunot nga kahimtang tungod sa atong pagpakasala ngadto balik sa atong pakigambitay o pakigsandurot ngadto sa atong Dios. Now, unsa man ning primerong gisgutang sala? Immorality. Now, immorality in the original Greek is the Greek word porneia. Porneia, P-O-R-N-E-I-A, porneia. O kini nagkahulugan og fornication. That is, unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now, unsa may natural, kuna may unnatural. Unsa may natural nga sexual vices. Well, unas tanan, kini gisgutas Bible, okay? Dili ni basta mo ingon kag sex education man taani. Dili. Kini naa tanan sa Bible, okay? First of all, ang natural nga sexual nga kalihukan mao ang usa ka pagbuhat tali sa usa ka lalaki o sa usa ka babae that is natural, okay? Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo mao nay gipahimutang sa pulong sa Dios. Now, wa ko kaybaw niyan, ha? Kamuray magda sa inyong kinabuhi. Mo kanay but pasabot. Wa ko kaybaw, gahisgot lang ko kung unsay gisgutan dinhi sa Bible. Gahisgot ba yatag bahin sa sala? Okay? So we can see here nga immorality in the Word of God nga gisgutan dinhi sa Colosas 3:5-9 based on the original Greek nga porneia, mao kini ang buot ipasabot niining mao nga kahimtang. Ang ikaduha mao ang kahugaw. Unsa man ning kahugaw? Impurity sa English. Ang kahugaw, ang original nga pulong niini sa Griego mao ang akatharsia. Ug ang akatharsia means, ang buot pasabot,
impurity of mind. That is mental adultery or unnatural sexual lusts. Okay, mao ka nang buot pasabot. Sunod, duha pa to ha. Ang sunod, mao ang passion. Ang original Greek word ining passion, mao ang pulong pathos. Pathos, P-A-T-H-O-S. Pathos. Ang pathos, nagkahulugan og degenerate passions, particularly sexual passion. Natulo nakabuok ang gilistang mga sa all pertaining to sex. Kay nahibaw ka, ang sex, paminaw, ang sex maoy kinagrabihang tinubdan sa mga sala. The worst source of sins. That is the reason why atong giklaro dinhi sa paghisgot ni ining bahina aron sa ingon mahibaw tag unsay sakto ug unsay di. Apan paminaw, dili bayad dautan ang sex. Okay? Ayaw na, do not get me wrong. Ang sex dili dautan. Wa baya magsulti ang Bible nga dautan o maot ang sex? Wala. No. Ayaw pagamag inyong Bible. Ang gisulti o gipaklaro sa Biblia, ang sex mahimong dautan lamang kon kini di mutunong o wa matunong. Mao na isa. Okay? Nasunod nga na listang sala, mao ang evil desire. Ang evil desire, ang original nga pulong nini, mao ang epithumia. Epithumia, meaning evil lusts or desires. Ang buti pasabot, mga ambisyon, mga pangandoy, nga mga dautan. Then, that is followed by kadalo, which is pleonesia. Ang pleonesia, nagpasabot og having the will to have more. Bisag naanay mo, gusto pa dyan kang dugang. Mao naginganlan na sa ining lasog, inordinate ambition, inordinate lust, inordinate desire. Okay? Sunod sa lista, kasuko. The Greek word, original Greek word is orgy. O-R-G-E. Ang orgy, nagkahulugan og anger which is generally caused by jealousy. Oh, by the way, tinuod ni, di ba? Kung ikaw mga bubho, ikaw mga bubho na, abay mga bubho ang makatawa. Ang resulta, kung mga bubho ka, kasuko, mangyo, di ba? Ung mao na ibot pasabot nga anger dinhi. Ang pulong nga orgy is usually anger as a result of jealousy. Okay? So I hope na nasabtan nimo na. Sunod sa lista, wrath. Okay? Thomos, kini sa Greek word, thomos, T-H-U-M-O-S. Greek word, thomos. Nagpasabot kini og emotional turbulence and emotional tantrums. Nahibaw man ta kung magahisgot ang tantrum, ang kanunay gyud natong mainumduman kanang batang gamay. Kanang batang gamay, kung di matuman niyang gusto, muunsa, musapot. Ang uban nila magligid-ligid, magsikad-sikad, muandar, di ba? Pero batang gamay lagi, okay ra. Kini mga dagkong tao, mutantrum ba pod? Well, kung ang mga batang gamay mutantrum o ginagmay, ang mga dagkong tao mutantrum pod og dinagko, correct? Kung mutantrum ni sila mga dagkong, kung mutantrum kini sila mga dagkong tao, sa man may tabo, manglupad na ng mga plato, mga tasa, mga baso. Mao na ilang pagtantrum. Kaya nga naman, emosyonal naman na sila. Emotional turbulence. Sabi ni Saya, unos. Well,
atong ipadayon sa sunod natong panag-uban. Okay, ato kining ipadayon di dapit kagihapon sa pagsunod ning atong pagtuon ning bahina kay naghantag makatunan. Grasya kining tanan gikan sa pulong sa Dios ang iyang pagpaklaro, pagpatinaw nining tanan. Uban sa pagpuno sa Espiritu Santo ato kining masabtan pagayo. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our service nining adlaw describing salvation. Describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever this day, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here. But His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. So now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in the name of the King of Kings and Lord of Lords, even the Lord Jesus Christ, our Savior. Amen.